Ay, salamat. Okay, kay Domingo, relax. Siya, tindot. Layar ang panahon na Asa ko na puta magtambay karon? Ang ganino, kumantay kwarta, lamin tay shot. Kwarta nangan nga mo po kay trabaho. Dapat ay way trabaho nga nay kwarta. Langan kapoy man. No na. Pangita pug trabaho po daro mo natay tirada. Ulid man oh. Ah grabe si Uli nagsasya tra siya rin isa. Kana may nay trabaho. Atulog ta. Tara, makiginom ta. Uy, Lid! Sulusulo mo ka diri. Lama lagi mo. Lain po na nakakita man mo si mo nga nag-inom ka. Ikaw ro man lagi di ba? Grabe, dakwagin mo dam kay di man ta kaigwan ang bangko ismog diya. Oh, shot oh. Ino mo. Ano mo gid mo agda bang wa mi nang di mo agda. Ngano sat bang kalin? Domingo man, relax ba aron? Ay, Domingo mo dahil no, tama, nag-relax sa trabaho. Sumdi. Di Yo, ay, mo kayo. tagay, ipog Sumdi ay. Samang ka. Wala pa rin duty ron sa plant. Wala duty karon. Ano, balhin ako duty. Asa naman karon? Daan ako. Ay, span banto kan mo. Unsa man eh? Mistisa na. Mistisa din eh. Pandamay, abi na mong tuba. Iloy, mistisa. Matay dali, ba kay kumalana ka ni? Mistisa. Satan na. Shot. Ina pa di inumaw wa kay pulutan ni. Matay naman, bijuki na diyo. Oh, kablo ko makanta. Ay, kabulo. Wonder rin na. Wonder na, oy. Wa man kay na TV ka ni. Testing, pislit. Wonder lagi na. Kabilang buhay ba? Inuuna man po yung speaker oh. Duha ka buktag ko. Ako una pislit kay kakataon kay ko ba? Sige daw eh. Na. Sige na tali. Ay, ang damay di ba lagi ni mo gana ni? Ano nga pislit, dira? Sama mo man, klaro oy. Di mo gana oy. Sa pagana gudana nga nabaan man oh. Grabe glapok. May klaro na oy. Yung kalit mo gana ni. Bugana mo na itong niagi. Nabahaan lang. Oh, may TV. Klaro kang tahon kay ta. Bluetooth, maguna. Ay, paino nga tagbalik be. Oh, dira. Taga ipon. Grabe, kaduhan na imo ba? Alang-alang. Grabe. Wow kayo. Pulutan ba? Sa man tagayo ay pulutan. Wala gani, no? Pero, palit eh. Nakikurta na. Makunsan, ikaw may na-duty dito sa isdaan. Wala may duty ko doon. Nag-renovate kay nalinugan. Pastilan. Nga, may pulutan na ni. Wala gani mo. Abdos kinistiyan ba? Kutoy na kayong tiyan, duwa pa itong kasyat ba? Unsa na kag mutulo na ron? Nagreklamo niya. Igor, lagi mo nakiinom. Drias, kuha. Kuha ni? Sige mo na. Ang damay pa mag-inom-inom nga may pulutan. Ay, palitay mong pulutan po. Ito. Ay, naman si Guanda. Kaya mo rin gawang makainom mo. Di mo gawang mumukaon. Oh, mulang. Ay, kuwan di ako. Sila duling tindahan lagi. Wasa din yung dadami. Sinadaan niya, no? Sila mo na, giutang siguro naman eh. Uy, kas na. Kas Dili. na. Kas lagi na, lagi. Eh, daw, dungagi daw, kuwan daw be, makaon be, Chichirya. chichirya lang. Ina, ang dilurik. Ayo, Teloreng. Taga-air ko nagchichirya ni sila dire. Sa muka ni mga bataan eh. Sige, pangay, pulutan. Oy, sabaan niyo da. Oy, kabul nilakaw si Lula ng umpra. Yung anak rin na bilindri ah. Ay, nilakaw na yung lula di ay. Oh, lakaw si Lula ya. Uy, kana na lang yung gunitan no, murag lamin ay pulutan ba? Bitaw. Lid, pangayo alin. Kada lang lid. Pwede may mga ayo anay mong grapes doy. Grapes ba na niya? Strawberry ba niya? Di ba? Tagay may anay mo iba. Oy, yun niyo. Pagkatukag inom may pulutan. Bukan na. Kini oh. Ibu lagi ito nga. Matay pa sila wa daw taan ni daw. Tamis ni ba? Time is ni ay kay kaon ko niya. Wetil we. Oh, diba? Tamis na. Oh, perfect combination. Chat. Oh. Lami kay pulutan. Matay rasa pud ani oy. Tagay. Oh, mo koy. Manako, siya na pod. Di ba? Lami kay pulutan oh. Pandamay man taon ni. Ikaw pagkaon pud diya kansi man kay hindi ka mukaon. Ako sa kabuok. Ay, excuse me nitugon ba ya si Lola? Nakuha na daw ang bayad na ninyong ipang-inom? Ala, patay naningil na. Oh, uy, bayad daw. Si bayad gagikas mo na ulit. Matay. Lid. Ay, awas si sibat na. Lid! Uy, balik na rin ba? Iyahay kay mo inom mong libre. Bayarin ninyo na. Yati ni Saan tagulid. Nah, mo mangguda kay naw mo kay kag-inom. Bala ka na ikaw rin bayad saya. Uy, ito bilay mo. Uy, kwarta na rin, koy. Koy! Stilang trabaho, uy.